Mga kabarkada, no? Blessed Wednesday morning, July 1, 2026. Alright, welcome sa tuwang programang Real Talk, mga kabarkada, no? Now, naman ko yung mga sitwasyon sa itong kinabuhi nga nagdahon ta nga gibagdukan na kita ba or gilansangan na gid nga takuto ba na nakoy gamay nga ipalabyog ninyo, mga kabarkada, and it goes like this. Kung nakakaroon sa bad situation or bati nga kahimtang or ngilad nga kahimtang, mga kabarkada, let me remind you, wala diha nagtuyok o wala diha niumot ang imong kinabuhi. Mahimong karong takna sa kabuntagon. Kung di ba karon sa imuhang kinabuhi, karong mga panahona sa imong kinabuhi, gibagyo ka, gilinog ka, grabe kayo ang mga pagsuway nga imong nasinati karon. But be firm, be kanang strong enough, onya kanang keep yourself motivated, onya be inspired always. Hilabi na sa mga panahon nga gisuwayan ka, don't quit, no? Kay sultihan tikaw, mga kabarkada, kung naaman gani ka karon sa bati nga kahimtang or bati nga sitwasyon, prangkahan tikaw, lumalabay rana, dili na magdugay. Kung dili nimo kontrolado ang mga butang, and then tungod ana nabutang ka sa bati nga sitwasyon, let it be. Naman sa kuy mga desisyon sa tong kinabuhi, mga kabarkada, nga hinungdan pud ba nga makapaguba sa ato ang maayong temperamento. Mao ni siya ang mga sayop nga mga desisyon, mga kabarkada, nga nagdahom ta nga okay ra day sa ato at first place. Pero di ito makadadinig among sa ato ang kinabuhi in the future. Now, make peace to that kind of wrong decision, mga kabarkada. Make peace, no? Tungod kay kung dili nimo na hatagan og katin-awan imong kaugalingon sa karon nga sitwasyon nganong naingon ana imong kahimtang nga nahimong daotan nga sitwasyon, maybe na kay nabuhat nga dili pod maayo mo nang nabutang ka sa ingon ana nga situation, no? Maybe na kay desisyonan long time ago nganong nabutang ka sa ingon ana nga situation. Naay mga sitwasyon nga mga ingon ana nga dili ta aware ba, we are unaware nga kana nga desisyon di ay or kani nga kahimtang di ay ikaw di ay hinungdan, mga kabarkada, nganong naabot ka sa kana nga punto. Naa di nga na Sergeant Rico? Yes, because 95% nga nahitabo nga daotan sa katawo is hinimo rapod sa iyang kaugalingong desisyon. Mao na siya yung reality. Asa man na yung 5%, Sergeant Rico? Kaning 5% mao ni ang mga butang nga dili nimo kontrolado. Oh, kamaya ra day sa mga butang nga dili kontrolado, no? Yes, mas dako ang mga butang nga imong kontrolado kaysa sa mga butang nga dili nimo kontrolado sa kinabuhi. Ayaw pag-imagine nga abi kay naa ka karon sa bati nga kahimtang, it is the end of the world. Ayaw pag-imagine o ayaw pag-interpret, kabarkada, nga bisan og naa ka karon sa kalisdanan, imo nang gi-interpret nga it is the end of the world. Tungod kay sultihan ikaw, dili ra kay ikaw ang naay pagsuway karong panahon na. Halos tanang tao na ay pagsuway. Adi Sarge, oy, bintaha manggol na sila, Sarge, kinamang gina sila mga kwarta ang mga naay mga pagsuway karon. Sure ka ang mga naay kwarta, hayahay ug haruhay. Wa baka kibaw nga usahay, doble o triple ang problema o kabalaka sa mga tao nga dunay mga kwarta. Ha? Wa baka kibaw. Now, kung imong tan-awon lang, basihan lang nimo ay mong nahimo nga sayop nga desisyon, partly to be blamed ka. Yes, tinuod yun na siya, mga kabarkada. Pero, kung imong sabton pag-ayo ang dagan sa kinabuhi, ha? Imong sabton ang dagan sa kinabuhi, na akay dakong mahimo
sa mga butang nga kaya sa imong kontrol. Pero katong mga butang nga dili nimo kontrolado, pasagdi na to. Na mga butang nga dili kontrolado, sama na lang sa mga tao nga nasa imong palibot. Unsay lang tan-aw nimo, unsay lahang kanang description sa imuha, dili nimo na kontrolado. Ang imong kontrolado is ang imong reaction kung giunsa kanila pagdala. Mao na siya ang realidad. Mao na siya ang tinuod, mga kabarkada. So kung mao man ganina, sultihan ta mo ha, sultihan ta mo. Ang tao nga toxic manggod, ang tao nga toxic ba? Ha, paminaw. Kung dili na kaniya kayang kontrolon, pinaagi sa iyang mga manipulation, payang mga bahad-bahad, mga pangpanghadlok, mga pang-blackmail, o dili na ka madala ana, sultihan ti ka mga kabarkada, adto na siya muigo na pod sa imong mga kaila, o sa imong mga kaila, didto na pod kaniya gubon. Gubon niya ang imong dungog ngadto sa imong mga kaila. Kay di man gid kaniya kayang kontrolon. Mao gina siya. Kasagaran sa mga tao nga mga manipulator, basta dili na gani kaniya kayang kontrolon. Basta wala na gani siya kayang mahimo nimo. Dili na gani ka mahadlok sa iyang mga hulga. Dili na gani ka mahadlok sa iyang mga pang-blackmail. Mangita nagpaagi nga mahadlok gid ka. Hadlokon gid kaniya. To the point nga magpakiluoy kanya, mo na gusto niyang mahitabo. Morning mga tao nga mga narcissist. Nagdugang-dugang ni siya sa imuhang mga pagsuway sa kinabuhi. Apan, don't let them control you tungod lang sa mga pagpanghulga. You know yourself better than them. Mas nakaila ka sa imong kaugalingon. Pasagdi sila nga adto na pod sila sa laing tao mo contribute og mga bati nga mga istorya para madaot ka. Pasagdi kay dili nimo na kontrolado. Ila ng control. It's up to them unsaon kanila pagguba ang imong karakter, ang imong reputasyon ngadto sa ubang tao nga imong kaila. Kaya sa tinuod lang, ang tao nga nakaila jud nimo mismo, dili naman na maapektuhan kung sultihan na ang tao nga nakaila nimo ug suod nimo. Di naman na mo tuo og mga bati nga istorya kung nakailagi siya kung kinsa o unsa ka. Mao na diha ang realidad. Busa sa mga butang nga dili nimo kontrolado, pasagdi ang mga butang nga dili nimo kontrolado. Unya, ang tao nga toxic, human gani niya madaot ka ang imong reputasyon o imong karakter ngadto sa ubang tao. Katong tawhana nga ni tuo pod og istorya sa tao nga toxic ay mahimo to siyang kauban niya. So, duha na kabog ang imuhang kontra. Katupong usa, mga mungkod to, mangita po to laing kauban. Haron libakon ka, chismisan ka, gubon na po mong reputasyon, gubon na po mong karakter, kay naman mo'y pariho nga kasina o kasuya adtong tawhana. O nahimo na mong tulo. Hantod sa hangtod managhan sila. Nga matingala na lang kay abot mo sa kalugar ang mga mata sa mga tao nga nasa imong palibot bisag wa nimo gihilabtan, wa nimo unsaa, hait kayog tinan-awan. Mao na ang mga toxic nga mga tao, wa gyud kalipay sa ilang kinabuhi. Kaya ang ilang kinabuhi nagbantay raman sa kinabuhi sa ubang tao. Wa man nila bantay ang ilang personal o kaugalingong kinabuhi. Na gani uban diha sa sobra ka panghimantay sa ilang isig kataw, di na gani halos makaligo sa ilang kaugalingon. Na gani ubang tao diha nga sugot tungod sa sobra ka pagpanghimantay ngadto sa ilang ubang tao, di na gani kalimpyo sa hugaw sa ilang mga mata. Na gani ubang tao diha nga sobra ka panghimantay sa kinabuhi sa ubang tao, di na gani ka panglimpyo sa kaugalingong tugkaran. Mao na diya ang realidad sa kinabuhi karon. Now, kani mga tawhana mga kabarkada tinuod, nagdugang ni siya og stress, nagdugang ni siya og kakapoy, nagdugang ni siya og kaguliyang sa atong mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Oh, tinuod na, dili na malalis mga kabarkada. Unya ra ba
Kanira bang mga tawhana nga magkumpol-kumpol abi kay gilibak na kanila, giguba na imong reputasyon, giguba na imong karakter, mao pa gini mga tawhana kung panahon nga walang-wala sila ba? Anha pa gini sila muduol sa imuha, unya mangutang. Oh, utangan pagyud ka. Kanang day, dong, kanang nakay kuan diha, nakay gamay nga kanang sinsiyo diha. Kanang pahumatag kwarta diha, kay muni muna, paitag yun sa panahon karon oy. Pero humana kagiguba. Nakauban na siya sa mga tao nga ni kontra nimo sa imuhang buko-buko. Na kung naa palagi, kung naa palagi kanang bala lagi ang mga pagpanglibak, tanawa imong buko-buko. Di ba walay kabutangan sa tingga? Kay napuno naman kag libak sa ubang tao. Pero sultihan ti ikaw. Imbes ka masuko ka nga ginalibak kanila, ayaw pasalamati hinuon nga gilibak ka o gidaot ang imong reputasyon. Kay sultihan ti ikaw mga kabarkada karon dayon. Sultihan ti ikaw karon dayon sa imuhang dunggan nga naminaw ka karon. Pasalamate ang labaw nga makagagahom nga ginalibak ka o ginadaot ka sa ubang tao. Ano man, kay sultihan ti ikaw ang butang nga walay guba og nahimong panalangin ngadto sa uban, mangita gyud ang ubang tao nga maguba ka. Sa gikaingon ko pa katong niadtong niaging semana, ang mangga nga porteng daghanang bunga nga tamis, bunga nga dagko og hamis, dili bukbukon. Sultihan ti ikaw, tabangan gid kag bato sa mga kaila ug sa mga dili kaila nimo. Kay daghan man kag bunga, maora pud nga sa kinabuhi nato karon. Daghan ganing manglibak nimo, daghan ganing mga tao nga kanang unsay ngalan niyang, daghan ganing mga tao nga kanang GBI ka, daghan ganing mga tao, daghan ganing mga tao nga manghilabot nimo bisag wa nimo hilabti, pasabot lang ana nahimo kang kanang nahimo kang threat sa ilaha, no? Nahimo kang threat sa ilaha. Kung naay tao nga gusto kang i-down, kapyutan ka para ma-down ka, well, pasalamati ang labaw makagagahom. Nagpasabot lang, kay gikapyutan man ka, meaning, mas labaw pa di ay kanila. Kay gikapyutan ka para lang mo paubos ka. Meaning, crab mentality. Kapyutan ka, kaya nga naman, naaman ka silang babaw, naghangad man sila sa imuha. Ayaw padala ka barkada. Ayaw padala sa ilang mga istorya nga mga bati. Ayaw padala sa ilang mga hungihong. Haralang maguba ang imuhang temperamento. Ayaw padala sa baba sa kunuhay higala or kunuhay amigo or amiga. Kay kasagaran aning nagpaka-amigo, nagpaka-amiga nga inigtalikod nimo. Adun yung mga bati nga mga istorya, ang manggawa sila mga baba. Sila tong mga kaaway nimo nga dili halata. Mas magpasalamat ka sa imong tinuod nga kontra kay nagpagawas nga di gid sa ganahan nimo, kaysa sa nagpakaharon ingnon nga higala pero di ay sekreto ra kayong kontra nimo, dugay na nga panahon. Tagad-tagad pa nimo, smile pa nimo, katawa-katawa pa nimo, hapak-hapak pa nimo, pero sekreto ra kay bala kay gikontrahan na di kang dugay na nga panahon, maayo pa kay katawa-katawa nimo, hapak-hapak pa, pero traidor di ay kay dako. Mao ni ang mga kuyaw nga mga tao nga pasudlo nimo sa imong kinabuhi. Kaya nga naman, makomportable man ka, magpataka man kag share. Mo share kasi imong kinabuhi. Mo share kasi imong mga weaknesses. Ang ending di ay, maoray gusto niyang maibawaan para sa umaabot nga panahon, gamito ni niya para ika-down nimo. That's why, nagsulti po ko sa niaging buwan nga, privacy is power. What people don't know, they cannot destroy.
Sa Bisayang pinulungan pa, ang pagkapribado usa ka gahom. Kay ang tao nga way nahibaw-an kabahin nimo, di sila kahibaw unsaon ka pagguba. Kay wa man sila kalibutan og unsa ka og kinsa ka. Misteryoso man ka. Mao nang di sila kibaw asa kadapita atakihon. Mahibaw-an lang ang tao mga kabarkada og asa siya atakihon the moment nga ablihan niya ang iyang baba ngadto sa mga tao. Ika nga sa kasabihan, ang isda dali rang madapan kung magpatakag tukob sa paon. Busa ayo pagpatakag abli sa imong baba, hilabi na sa mga tao nga dili kasaligan. Nga nagpakaroon ingnon rang higala. Pero doon na day kasuya. Diba? Daghan ng mga tao ngayon anak karon panahon na mga kabarkada, busa mag-amping ka. Kay ang pagka-toxic sa usa ka tawo, ang pagka-manipulator sa usa ka tawo, ang pagkalibakira sa usa ka tawo, ang pagkahilabtanon sa usa ka tawo, ang pagkasuyaon sa usa ka tawo, dili na mawala nining kalibutan na until such time nga dili ka mapildi nila. Mapildi ka, maghilak-hilak ka, kay napildi ka nila. Aw, puwerte na nilang katawa. Di ni mo na makita sa mga tubang nga magkatawa. Ari na magkatawa sa imuhang buko-buko. Inigtalikod ni mo. Adto na sila mo birada pagayo, kakatawaan ka pagayo. Iman ina. Excuse me. Adto na ubirada sila pagayo. To the point nga, nagdahom sila nga, nagmalampuson sila sa pagdaot nimo. Apan wa sila kibaw, ang imong paghilak di ay dungan ato. Naghilak ka kay na-realize nimo nga sayo ang imong tawo nga gisaligan. Wa sila kibaw ana. Kay lang nibawan, nagmadaugon sila kay nakuha man nila nga mag-uol ka kay gidaot man kanila ngadto sa ubang tawo. So mga kabarkada, ang imong kahimtang karon nga daotan, gilibak ka, gidaot ka, it's okay. Dawata with wide open arms. Dawata, tibuok kasing-kasing. Pero, timan itong mga tawhana nga naghatag og kalisdanan, naghatag og kalisang sa imong kinabuhi, og ayaw na pakigdait adtong mga tawhana, og ayaw na pagduol, ni paghatag og atensyon ni adtong mga tawhana. Distansyahi ang imong kaugalingon sa mga tao nga mga toxic. Kaysa gikaingon ko pa, layo ka sa mga tao nga toxic, layo pod ka nga mahimong toxic. Simple as that. Ika nga sa kasabihan mga kabarkada, magpalayo bitaw ka sa Granada, inigboto sa Granada, di ka maabot. Pero kung magpaduol ka sa Granada, ay, number 1, bungkag ginay mo ang naong. Pero kung naay Granada nga abli, sultihan di ka mga kabarkada, palayo. Layo gyud to the point nga di na ka maabot inigboto sa Granada. Kay mas safety man gud ang layo mga kabarkada. Kay nga naman, kontrolado nimo ang distansya versus sa damage nga maigo sa imong kinabuhi. Once gani maigo ka sa damage, dili nimo na kontrolado. Labi na sa mga istorya sa mga tao nga sige panglibak nimo. Nala sige, tuhoy, sukol gyud sa mga tao nga nang libak nimo. Sukol sa mga tao nga sige panaot nimo. Sultihan ikaw, pildi ra ka sa umabot. Nga naman, mo may gusto nila. Ma-stress ka, masuko ka, maghimo kag mga daotan nga mga lakang, like for example, dahon-dahon nimo daotan og buhat, like puspusan mo unsa diha. Kay lagot ta kay kasanan. Sultihan ikaw, pildi ka pon ka. Kay mo nay gusto nila. Hingtan kanila mga daotan nga mga butang para muulbo ang imong kaspa. Ini ka ulbo sa imong kaspa, ikaw na dayon ang daotan. Sila na dayon ang biktima. Kaya ang batasan sa katoxic nga tao, naagid na ang pa-victim. Ang manipulator kang narcissist, naagid na ang pa-victim. Be careful. Kaya wala pa yung may laki nga nakalusot ana, basig na suod na kasalaang, be careful. Again, ayaw ihatag nila ang control. Naani mo ang pinakadako nga control, kontrola ang imong kaugalingon o ayaw kaon sa ilang mga kanang paon diha sa imuha. Haron lang magmadinaugon sila. Silang una-una nga daotan nga na sa imuha. God bless mga kabarkada. Happy July 1.
Happy Wednesday morning. To God be all the glory. Sergeant Wico here. Salamat.